atong title karon sa atong mensahe, ang kaayo sa Ginoo. Ang kaayo sa Ginoo. In Psalms 34 verse 12 to 14. Usbon ko pagbasa, buot ba kamong magpahimulos sa kinabuhi o mabuhig dugay o magmalipayon? Likay ang pagsultig dautan o ang pagpamakap. Biyai ang dautan o buhata ang maayo, paninguhaa ang kalinaw sa tiguok mong kasing-kasing. Father God in heaven, we are so blessed sa imuhang mensahe karon Lord, bisan sa among pagbasa panandaan Lord, doon na mensahe nga among nakutlo Ginoo. O nasayod kami nga aduna pa kay isulti dining kagabion through your servant Lord God mayong pagagamiton. Salamat Lord ang imong kaayo nga makita nining simbahan, dili ang kaayo sa among kinabuhi kanang di kanimo nga kaayo o Dios, busa among pagatapikon ang kaayo nimo o Dios dining kagabion. Pasidunggan ka Lord God sa walay katapusan, kay ikaw ang tinungdan sa tanan, ikaw ang ngayan mo dawat sa tanang mga pagday. Ining tanan ang mipangayo pasalamatan ka sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amo ang personal nga manluluwas. Amen. Ang kaayo sa Dios. Dinhi sa bersikulo 12, dunay usa ka pangutana dinhi nga niingon, buot ba kamong magpahimulos sa kinabuhi? Tulo ka pangutana ni igsoon, og mabuhig dugay, og magmalipayon. So tulo ka pangutana nga aduna ko'y tulo ka tubag. Unsaon nato nga makabot nato ni kaanindot sa kinabuhi, mabuhig dugay o magmalipayon. Ato ta sa una nga rason. Matud pa sa 13, likay ang pagsultig dautan. So, ang unang rason diri igsoon mo ni likayanan kayo nato ang mga saad o commitment nato sa Ginoo. Di ba ini number 1? Hinumdumi ang imong mga saad o commitment sa Ginoo. Ngano man ni? Kay usanis makawala sa kalipay o makasamok sa atong kinabuhi. Kanang aduna tay gisaad sa Ginoo, duna tay gikumit sa Ginoo, unya wala nato natuman, muni ang usa sa mga hinungdan nga makapasamok sa imo o sa ako nga kinabuhi. Now, aduna ba'y pruiba ana, pastor, nga mao'y makasamok ang mga saad sa atong kinabuhi kung dili nato matuman? In James chapter 5 verse 12 ato pagabasa mo igsoon. Mato pa sa pulong sa Dios, labaw sa tanan mga igsoon, ayaw kamo panumpa kung manaad kamo, ayaw panumpa sa langit o sa yuta o sa bisan unsa, ing nalamang oo kung uyon kamo, o dili kung dili kamo uyon, aron dili kamo silutan sa Dios. Napabata niya? So kani diing piligroso kayo ni manumpa ka, na atay gilitok sa tubangan sa Ginoo, either sa una pa ba ng panahon, dugay na ba na nga gilitok ni mo nako, unya imo ra gipalimot-limutan. Ikaw ako, imo ra gipalimot-limutan. And then ang Dios magpahinumdum siya nimo nako. Ang Dios kabalo siya magpahinumdum nimo og nako. Pinaagi sa iyang giingon diri aron dili ta masilutan. No? So muna miingon dito para makakuan tag kinabuhi nga mabuhig dugay o magmalipayon, kinahanglan nga kung doon na tayo mga saad o gikumit na to sa Ginoo, kinahanglan yun nga panibasugan yun na to nga pinaagis tabang sa Ginoo, mangayo yun tabang sa Ginoo nga unta matuman yun na to ang atong pangsaad. Kay kung dili nato matuman ang atong gipamulo, samot ng atong paging panumpaan sa kubangan sa Ginoo, mo pinakadakong peligroso.
o makawala sa kalipay. Mao ni usanis makawala sa kalipay o makasamok sa atong kinabuhi. No? Kung makatuman ta, makamit nato ang malipayong kinabuhi o kaanindot sa kinabuhi. Apan kung dili, pagasilutan kita. Matubas Santiago kaniya ato ang ibasa. Ug dili ra kay kana adto ta sa Matthew chapter 5. In Matthew chapter 5 verse 34 to 37 ato pagabasahon. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw gayud panumpa kung masaad ka. Ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios. O sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. O sa Jerusalem kay kini mao ang iyang syudad sa langdong hari. In verse 36, ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ing na lamang oo kun oo, o dili kun dili, kay kun may musobra pa niini, kana gikan na sa yawa. Napabataya. Inanak ka, powerful ang ato ang pagpanaan. Gani instruksyonan ta, dapat dili gyud ta manumpa. Ingnon lang oo. Kung ingnon ra pong dili, kay kung doon na pa'y musubla ana, unya dili ni mo matuman, kadtong dili ni mo matuman nga mga saad, mauto siya mga saad nga gikan ni Satanas, nag-injection sa itong una-una. Doon na ba tayo mga saad na wapa na ito natuman? Sulay ko nung ginomdom kung ano na ba tayo saad sa tubangan sa Ginoo wala ito natuman. Sobra na isuon. Sobra na siya. Susato pa na siya. Yung usap kong diri siya, gikan na sa yawa kung dili na ito matuman. Munang kung nakay gisaad, pangayuhi yung tabang, ikaw ako mga tabang sa Ginoo. Kay muni na kaingon nga atong kinabuhi, dili malipayon. O muni na kaingon nga atong kinabuhi, adunay mga silot nga atong naani. Ikaduha nga rason nga apil sa sulting dautan, kaning mga pagbagulbol nato sa Panginoon. Apil na siya sa sulting dautan nga palikayan. Kaning pagbagulbol nato sa Panginoon. Now, kabalo mo nga mga Israelita, wala sila nakaabot o promise land tungkol sa ilang pagkabagulbulan. O di dali rang ipatay. Dali rang ipatay sila sa Ginoo. Nangamatay sila dito sa kamingawan pa, wa kasulod sa promise land kadtong mga sagad pagulbulan. Sumuni ang giingon diri, buot ba kamo mapahimulos kinabuhi o mabuhi dugay o mamalipayon? Ang mga Israelita wala man bagulbol. Usa man ni Moses wala man tay mana, wa man tubig Moses. Di cut off ang ilang kinabuhi. O nabuhi pa sila dugay? Wala. Usa ni example nga ang pagbagulbol ay pagkabagulbulan nato sa Pangginoo makakat off og sayo sa atong ginabuhi. Cut off og sayo sa atong ginabuhi. Dili pa malipayon, tanawa ang mga Israelita. Dili malipayon. Nganuman, sige silang amin. Magwali si Moises, amo na nang tumanon. Amin. Muwali si Moises sa mga balaod. Amen. Amo nang tumanon. Pagka hinla ay balik. O, dili sila malipayon. Tapos, gimupan ang ilang kinabuhi, wa kaabot sa promised land. Muni ang kumpleto nga example sa kaning sulting dautan, mga pagbagulbol nato sa Panginoon. So, kining pagbagulbol, choice ni. Tinood? Choice mo kunin? Choice ang pagbagulbol. Pwede maligaya nato ni. Pwede kayo maligaya nato ang pagbagulbol di ay. Pero usaha, ikaguon nato kung dili nato mapagawas sa pagbagulbol.
Kaya bitaw nagpugol sa sulod sa imong kasing-kasing, nimo og nako. Then, ang imong gusto gyud para gyud malipay-lipay ka is imong ipagawas. So which is, ang nahitabo, murag nalipay ka kay nakapagulbul ka. Murag ka nalipay. Kabantay ka na makapagulbul ka, di ba? Murag malipay ka, murag nakapagawas ka. Murag okay ang tanan, kay na imong napahugaw na. Pero after na, tanawa, observare, after sa imong pagpagulbul, after sa imong pagpagawas sa tanang pagulbul, sulay observar, ang imo o ako ang kinabuhi, kung nalipay pa ba? Wala na. Tinood? Wala na. Wala na. Bisaw sa ni mo lipay-lipay. Wala na gyud. Muna nga ayaw ikalipay ang pagpagulbul. Kay nabatasan nato nga murag ikalipay na nato ang pagpagulbul basta lang ta nga makapagawas, it's okay na. Okay na ko, nahungawan ako. Igsuon, after anak, dako kayong kagul ang ato ang bation. Human anak. So munay ang ikaduhang rason. Ato tas ikatulo. Ikatulo. Ang ato ra po mga rason. Ang ikatulo. Muni, kusog tang mubalay o mga rason para panglusot. Kabantay gani, kusog tang mubalay o mga rason para panglusot. O sa dribble panis basket, mangita yung kagpaagi, bisag daghan pa kayo ng mo palak, kita yung kagwig yun para makalusot yun. Yun anak po na ato mga rason, kusog yung kahit ang mubalay, kana yung ibagay din nato payo, ginaplano din nato payo, sobrang pagikan, ako inikatubang na po ron, ako yung balay din payo, kanang pagbalampuson yung abot nito. Tanaw nato sa Biblia, o kinsa ng tao nga adunay dili maayong rason, mo'y nakapamukot sa iyang namong, si Cain. Unsa may rason ni Cain? Maayo ba yung rason? Tungod sa iyang rason, nagmukot ang iyang nawong. Tungod sa iyang rason, nagmukot ang nawong. Ningnan sa Ginoo, o maayo pa nang imong gihimo, kaya ako tanang dawaton. Apan kay dautan man na. Nganong gitawag mo itong dautan? Tungod ko sa iyang rason. Isa at pilian na po ni mga reject. Pilian na po ni mga walay ayo. Muna akong ihalad sa Ginoo. Na ay rason? Di ba kung halad ka naman kay rason? Di noon? Kung mudunit ka, na kay rason. Kung musaad ka, na kay rason. Kung musulti kas tao, kung tanaw, na kay rason. Munang si Cain, nasipyat sa siyang rason. Iyarang girasunan ang Ginoo mantinir sa kanilang para kay Lord. Muna nga, kusog tang bulusot sa atong mga rason. Nagtuo tang dawaton sa Ginoo. Apan pagkahinla, mora po nagkainon, nga dawata sa Ginoo, nagmugkot ang naong ni Cain. Okay? Muna nga kung unsa may imong mga rason sa Ginoo, nasiguro ko yung mga rason sa Ginoo, Lord, dili ko kabasa. Dili ko kaampo. Ay gusto, narason na ba ni nato? Lord, busy kayo ko. Muna hinungdan na nagmukot ka, sige. Muna hinungdan na ikaw ako magkusutang magpuputay. Tungod kay sa atong mga rason, dili maayo sa tubangan sa Ginoo. Mga sulti na siyang dautan suon. Muna niyon siya kung 34:12,
Ha? Yun sa likay Tracy. Likay ang pagsulti dautan ug ang pagpamakak. Verse 14. Biyahe ang dautan ug buhata ang maayo, panimuhaa ang kalinaw sa tibuok mong kasing-kasing. Ipatimuha niya ang kalinaw sa tibuok natong kasing-kasing. Igsoon, magsurvey ta sa atong kaugalingon. Magsurvey ta sa atong kaugalingon kay si Cain nagpupot siya, dili sa malipayon. So dili ta malipayon tungod nis atong mga dili mayong mga rason. Hinumdumi ni, maong dili ta malipayon tungod nis dili mga maayo natong mga rason. Especially kung parte nagpangginoo ang hisgutan, unya mubungat kag dili mga maayong rason, unya pangginoo ang adtuon, usa ni sinungdan nga dili ta malipayon. Munang pangayoon nato sa buhing Dios nga atong gialagaran nga ang atong mga pulong unta mabiyaan gyud nato ng mga sulting dautan. Sa itong mga sulting dautan, mga saad nga wala katuman. Kaduha, mga pagbagulbol may tungod sa Pangginoo. Katulo, mga rason. Mga rason nga dili mayos tubangan sa Ginoo. Mao nang tulo ang hinungdan nganong dili nato mo kumit, dili nato maangkon ang kinabuhing malipayon. Kung nganong mubo sagad ang kinabuhi sa tao. Kung nganong dili ta makapahimulos og insakto sa kinabuhi. Usbon ko pagbasa 34, 12 abot sa 14. Buot pa kamo mapahimulos kinabuhi? Amen? O mabuhing lugay? O pagmalipayon? Muna ang buhaton. Likay ang pagsulti dautan ug ang pagpamakak. Biyahe ang dautan ug buhata ang maayo. Paninguha ang kalinaw sa tibok mong kasing-kasing. Glory to God, iya ang dumong himay. In Jesus' name.